What's up mga idol? Diri mi na masilong mi kay ulan. Padto mi pa rin jo. Silong sa ta pre. Taro pa makaningon gagani ang tong pasilong. Gani gaulan pre. Kay basig ma kuantani niya. Silong mi diri gamay balite oh. Kay ngon nila daw ang balite daw nado gapuyo. Kita na jud kapuyo. Ina man ta. Gani. Amo ni problema ngon nila ba na. Nga lang tawo god. Oh, Mga tao nga nang karaan una kay basta balite daw. amo gini ko pre. Mag-anam na sila. Ayaw mong duol diha kay balite na diha nay gapuyo na diha. Ha? Nay gapuyo god ara. Karon, nay kapuyo kay na man ta. Di mga istorya sa mga katigulangan. Ay katigulangan. Wala na maron pre. Dili ba ta nagpuyo diri tao nga Ang tingor man ta nagpahuway diri. Ang katigulangan pre. Tinuod na pre pero karon pre, lahi na ron pre kay computerized na ron. Guys lagi. Ya na magyapon ta kadungog na mga istorya lagi be. Di gina mawala pre. Oh lagi di amo na nga. Di mawala. Dili po ta ingon og pasa-sa po ta pero ingon la. Nadoy ka puyo. Pero wala mo ko kitag sa nilas diri nga nagpuyo. Wala. Di yung tuwa na pre. Ang katuhuan pre. Kana nadyo ibutang merinda diri karon. Padungog-dungog na po ka. Okay, na tindahan diri pre. Padungog-dungog na po ka kabalo nga wala mo kwarta diri. Palit siya pre. Palit siya kay bugnaw ang panahon mga pita ba. Palit ya na. Sarado mo gyud ang tindahan sa pagpalit na to ana. Di kay atong pukaw na tagya din namin tagya na. Timpla ta kape ba kay bugnaw ang panahon. Ya wala pa koy pamahaw. Kung naana na itagya kagay na pa nagiupin ang tindahan na. Asa ko ka kabalo nga wala itagya. Ya. Basta maupin na itagya. Pero wala upin, wala itagya. Nindot yung plastar diri oh. Pagkaon na wala ba. Ay tama pre. Pagkaon. Palit tag kamuti pre. Di yagaw na ko pre. Si Juan, si Iba ba? si Iba. Palit tag kamuti ta. Oh, kalarin ba? Ulan man. Ang agaw na to pre. Ulan man. Pero ba ulan man no? Kataw na to pre. Bisig na mo agi ron. Sayang ato pagturno dre. Ganing harta nga turno dre oh. Gaturno man dre mga idol oh. Para na masayro yung mga idol. Wa jud pasayro mga idol. Ulan mo god. Gani. So, thank you kayo sa pag panood sa mong video mga idol. Kung asa nakarating ni mga idol. Bisag asa mo gina maabot jud. Bisag asa ni. Naajud among mga naong. Ang problema lang diya kay dili ta nila gusto. Di ana man ta nila ana og dili ta gusto. Gusto ta nila ana Kuan na, tanaw na. Oh. Mutanaw na pre kay bisa unsa man ang sinaw kayo. Mga big time nga vlogger. Dito na sila kay Ilado diri sa mga baguhan. Dili na nila itanaw tong video kay baguhanon pa ta. Kita di ay. Ya dili po kita kay atantong ingon nga. Gwapo. Kita di ay. Dili di tanaw di ay. Papa. Kung na nakalahi ron sa tuwa, dapat pantay-pantay ba? Di tanaw di ay. Dapat mag-agi sa ilang video. Tanaw nila kay dili sila gusto, di ana mo na nila. Oh, mo ba? Oh. Ana mo na. Ako na lang palungon pre.